Riding in tandem nga mga pulis magbahas-bahas sa rakbayan sa Talisay sa tanang oras gi-reactivate. Kini aron pagbatok sa mga kawatan ug uban pang kriminal. Ang report ni Femery Dumabo. Kay sagad sa mga krimen nga nahitabo sa nangaging katuigan binuhatan sa mga kriminal nga naka-riding in tandem. Karon tugbangan kini sa otoridad aron wa gyud makapurma kanila. Gituyo usab kini aron mas dali ang pagresponde sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay. Gitawag kini nga motorcycle wiper patrol. Dugang pwersa kini sa mga mobile ug foot patrolling. Reactivation na lang because we have been doing this before the pandemic, and this is a very effective tool in deterring criminal actions such as robberies, thieveries. Dapat ang publiko mabanentayon labi na karon nangangat ang kanang holiday season. Bantay ta sa mga daotang elemento. Nya kami mga pulis anda mi responde. Tasking naman ni series. Medyo lisod jud kay kabalo na mo ang kaning direng area magini siya business hub diri sa Talisay nya. Amo lang ikuan ani nga among among tasking nga ma-prevent kid ang crime nga. Kaya ang dakbayan sa Talisay nagkonektar sa syudad sa Subo ug sa habagatang bahin sa probinsya. Nakita sa Cebu Provincial Police Office nga ang maong programa dako gikatabang sa mga silingang lugar. Way forward no sa ato ang tibuok probinsya. Actually we are requiring all stations nga mag-focus aning motorcycle. That is very needed especially in the business district of Tabunok and Bulacau, where there might be traffic congestion at certain times of the day. So nalipay ko nagisugdan ni, and rest assured the full support of the city government. And if pangutana mo, ipupunan bag motor, that's something that I will talk to about the council, and hopefully moving forward, that's something that we can put importance. Base sa record sa kapulisan, mius-us og 82% ang crime rate sa Talisay City ning tuiga ikumpara sa niaging duha ka mga tuig. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.